Ug ang uluhan ini ato ang sermon karon mga igsoon mao ang pag-abot sa anak sa tao. Ang atong basahon kining atong gibasa mga igsoon adunay di siya hibot gipasabot kining pag-ingon nga pag-abot sa anak sa tao. Mao ni kasagaran atong makita mga igsoon dinha sa Old Testament usab ni nga atong mabasa nga mao ni ang title nga gidala ni Ginoong Hesus sa iyahang pagka-Mesiyas, no? Unya ato nang gikutlo sa basahon sa Marcos kapitulo 13 24 ngadto sa 27 ug akong gihangyo ang tanan nga manindog ta atong basahon kining maong mga sitas ug bersikulo mga igsoon. Unya ato ang agig pagtahod sa balaan nga pulong sa Dios kay nasayod ta nga ang pulong Dios gihapon mga igsoon. So atong basahon ang upat ka bersikulo gikan sa Marcos 13 magsugod ta sa 24 nya mubo ra ni upat ra ni ka bersikulo mga igsoon nya ato ning dunganon pagbasa para ato gyud motuhop gyud sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Atong unahon pagbasa ang 24 nag-ingon din ha, apan nianang mga adlaw human sa maong kasakitan ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili muhatag sa iyang kahayag. Ug ang mga bituon mga tagak gikan sa kaytas-an ug matay-og ang mga gahom sa kalangitan. Makita unya ang anak sa tao nga magsingabot nga sinapwang sa mga panganod uban sa dako ng gahom ug himaya. Ug sugoon niya ang mga anghel ug tigumon nila ang iyang mga pinili gikan sa upat ka hangin, gikan sa kinatumyan sa yuta hangtod sa kinatumyan sa langit. Magampo ta. Langit nung Amahan, salamat Ginoo sa makausap pa. Nga imo na usab kaming gihatagan og dako nga pabor Ginoo God Lord nga kami makatuon usab sa imuhang balaan nga pulong. Amo lamang Ginoo Lord God nga pagampo nga imo kaming dasigon. Imo kaming hatagan Ginoo Lord o God og kahibalo kaalam pinaagi sa imong balaang espiritu. Nga mao'y muhikap sa matag usa namo nga kasing-kasing. Muhatag ka namo og pagtulun-an nga diin angay namo kining pagabuhaton tungod kay kini mao ang imuhang katuyuan sa among tagsa ka kinabuhi aron lamang ikaw mahimaya Ginoo. Ang imong katuyuan sa among kinabuhi Ginoo God mao ang kaayuhan sa imong katawhan nga bisan pa man Ginoo Lord God sa tanang mga kalisod og suliran sa among kinabuhi ikaw anaa kanunay nagauban ka namo. Busan ining kapunon akong gisalig kanimo kini maong buluhaton Ginoo Dios. Tabuni lamang ako sa imong cross Ginoong Hesus. Aron ikaw ang masintro makita sa imong mga katawhan. Ug unsa may imong makabuot Lord, ikaw lamang muulian sa tanan dungog himaya pagdayeg ug pagpasalamat. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios ug manuluwas. Ang tanan mag-ingon amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. So sa panahon nato karon mga igsoon, dili gyud malilong, no? Ug atong nasinati ang mga nangahitabo ilabi na gyud sa ato ang ekonomiya, no? Daghan kayo ang mga daan na nato nga gipas-an nga mga suliran sa atong kinabuhi apan gipun-an sa taning lain usab nga kabugaton nga diin ang pagsaka sa presyo sa gasolina, sa palitunon, sa atong panginahanglan halos na dubli, no? Apan ang kun atong tan-awon mga igsuon kini karong mga palitunon perting kusugan ni saka murag kwitis. Makaingon ta usahay mga igsuon nga makapangutana ta sa atong kaugalingon nga Lord makaya pa ka namo ang budget. No? Mahimo pa ba ka nako mapa-eskwela akong mga anak? Nangabak ko'y magasto sa among panimalay, sa among konsumo. Daghan ang mga pangutana mutuhop sa atong hunahuna niya ng higayuna. Apan atong hunaon nga ang atong gisaligan dili ang atong ekonomiya kundi ang ekonomiya sa Dios. Kay nakita niya ang atong mga panginahanglan. Apan dili nato kalikayan nga pangutana ta sa atong kaugalingon. Nga nining higayuna
Mao na ba kaha kini ang timailhan nga maglisod na ang katawhan? Daghan nawadan og trabaho, labi na gyud tungod sa nahitabo nga gubat sa dagkong nasod. Makita nato ang kalisod sa mga katawhan. Daghan ang nawadan og trabaho ug dili lang ni ana, daghan ang mga kinabuhi nga nakalas. Kita magpasalamat sa Ginoo mga igsuon nga nining higayuna wala ta makasinati ni ana. Apon wala ta magpasalamat nga sila ra. Ang atong pagpasalamat inubanan sa atong pagampo nga ang tanan nga mga panghitabo ipahimutang ra gyud sa Dios ang tanan, no? So sa basahon sa Marcos kining atong paghisgutan karon sa 13, kining bersikulo 13 dinhi atong makita nga si Jesus iyang giandam ang iyang mga tinun-an, ingon man mo reflect na sa ato ang kinabuhi nga iya kitang giandam sa daghang mga suliran o kalisod nga atong masagubang. Dinhi na usab ang dagan sa mga panghitabo sa panahon diha nga sa pagpaandam sa Dios sa mga tinun-an tungod sa gipakita nila sa kalaglagan, o dinhi atong makita nga ang atong pagahisgutan karon ang Marcos nagpadulong na ngadto sa katapusan sa sugilanon. Kini giulagway mahitungod sa pagsugod sa usa ka bag-ong gingarian. Kung ang kalisod o kalisdanan nga gisagubang sa katawhan sa Dios, kining tanan mga igsuon adunay katuyuan. Tungod kay kining mga suliran nga bisan pa atong ipakita sa Dios kanato nga atong nagdahom ta nga ang mga butang nga atong nakita nga atong giuna-una nga mao'y mga permanente nga butang nga nakabutang na daan sukad pa kaniadto sa pagbuhat sa kalibutan sama sa mga bituon, sama sa adlaw, sa bulan, ug uban pa nga naa sa kinaiyahan. Dinhi gipakita sa Dios mga igsuon nga kining tanan lumalabay lang. O kining mga ginama sa Dios lumalabay lang unsa nakaha ang ato ang gisaligan dinhi sa kalibutan, ilabi na gyud ang mga material nga butang. So doon na tayo tan-awon dinhi nga tulo ka bahin nga mahitungod nga atong hisgutan nga makahatag kanato og mahinungdanon nga pagtulun-an niining maong mga sitas nga atong gibasa. Ang una mga igsuon atong mabasa diha sa sitas nga nagpasabot kini ang pagkatayog sa mga langit, no? Nga naa na nalangkob sa Marcos Kapitulo 13, 24 nga to sa 25. Okay, ikaduha nga punto nga to ang paghisgutan o sa mao ang pagpadayag sa anak sa tao. Sa bersikulo 13 ngadto sa 26. Ang ikatulo mao ang pagtigom sa mga pinili. So kining hamubo lamang mga bersikulo mga igsuon kung ato siyang tutukan, kung ato siyang tan-awon, grabe ka dako kayo ang kahulugan. Kung atong tan-awon sa negative side, makaingon ta nga grabe gyud nga pagantos. Grabe nga kalisod ang mukuyanap sa tibuok kalibutan nga diin masinati sa iyang katawhan. So atong tan-awon ang una, pagkatayog sa mga langit, nag-ingon din na apan ni anang mga adlaw human sa maong kasakitan, ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili na mohatag sa iyahang kahayag. Unsay gingon din ha, mga igsoon, human sa maong kasakitan. Kung nahinumdum mo, sa miagi nga mga pagtuon nato sa miaging Domingo, nga naghisikot kitag may tungod og dakong kasakitan, which is mauna ang gitawag natog abomination of desolation. Nagpasabot kini, nagtudlo kini ngadto sa Antichrist. Unya gingon din sa bersikulo 4 nga apan ni anang mga adlaw human sa maong kasakitan. So sa ato pa kun atong tan-awon na humana ang dakong kasakitan niini. Mao na ni ang panahon nga diin mahitabo ang daghan kayong mga butang nga dili katuhuan sa tao nga mahitabo tungod kay nagtuo kita nga kanang mga butang nga mga permanente nga gibutang sa Dios. Nga mungit-ngit ang bulan ug dili na mohatag og kahayag.
Ang 25 bersikulo 25 nag-ingon og ang mga bituon mga tagak gikan sa kaytas-an ug matay-og ang mga gahom sa kalangitan. So sa atong panahon karon, kinsa ba may magtuo nga kanang bituon dihang atong makita matagak? No? Unya kay kana gisulti man sa pulong sa Dios nga mahitabo gina siya, magampo lang tag di matagak sa atong tungod, no? Kay kung tan-awon ta ng mga bituon mga igsuon sa mga astronomers ilan nang giobserbahan niya, kanang makita natong bituon gamay ra na kayo tungod sa iyang gilayon. Apan naay mga bituon mga igsuon nga hasta kapila-pila ang kalibutan mo iyang gidak-on. Ingon niya na ang gahom sa Dios nga naggunit nining mga butanga nga naa sa binuhatan sa Dios. O ang bituon nga tagak gikan sa kitasan ug batayo og mga gahom sa kalangitan. Dinhi makita nato nga si Jesus naghisgot og katalagman, no? Apocalyptic ang iyang approach, no? O mga paghulagway sa pamilyar na kayo sa mga Hudiyo sa unang siglo. Kining maong apocalyptic nga approach, sinati na kayo mga Hudiyo sa unang panahon, ang first century Jews, no? Unya makita ni ngano nakasinati sila ni tungod kay ato ning mabasa sa basahon sa Isaias kapitulo 13 bersikulo 10 o sa Joel kapitulo 2 bersikulo 31 atong basahon mga igsoon. Makita nato nga kining atong gisgutan karon anaa na hisulat na sa daan tugon. Nag-ingon din na sa Isaias 13:10, kaya ang mga bituon sa kalangitan o mga pundok sa bituon niini dili na mohatag sa ilahang kahayag. So ang atong gibasa diri sa Marcos 24 ug 25 susama usab nga gikutlo didto sa maong basahon sa karaang tugon o sa daang tugon. Ang adlaw ngit-ngit sa iyang pagsubang. So og atong ma-imagine mga igsuon panalitan og muingon ta nga adlaw mangit-ngit na sa iyang pagsubang. So walay gyoy makita nato ngano day ni subang kay ngit-ngit man. Ang atong mga suganda gitabnon kani suganda gitabnon man ni atong gitawag ni sa lubas o sa Bisaya, no, or Cebuano. Moabot ang panahon mga igsuon nga ug panalitan mo dako o mo escalate ang ato ang kagubot dinis kalibutan kining tanan mawagtang gini siya. Unya makaingon ta mawagtang ni kay kini ginama sa tao. Apan labaw pa ang atong makita dinhi. Ngayon nag-abot unya sa timaan o timailhan nga mubalik na ang Ginoo ang mga tagak ang iyahang mga gibuhat ang bituon ug mga bulan. Matod pa sa Joel kapitulo 2:31 nag-ingon ang adlaw mahimong kangit-ngit ug ang bulan mahimong dugo, no? Sa dili pa moabot ang dako ug makalilisang nga adlaw sa Ginoo. Unsa may gipasabot aning dako ug makalilisang nga adlaw sa Ginoo? Mao ni siya gitawag og the day of the Lord. Mao ni siya ang panahon mga igsuon nga ibubo sa Dios ang iyang kaligut-gut. Nining higayon na. Mao ni nagpadulong ni ngadto sa katapusan tungod kay ang makalilisang nga talan-awon mao'y nagpatigbabaw ug ang Dios mao nay mohukom sa mga tao nga masupilon. Kining paghukom mga igsuon giandam na didaan ug giplano na ni sa Dios daan busa mao na nga sa atong pagtuon sa Bible sa mga ebanghelyo naghatag gyud ang Dios og pahimangno sa mga kanunay ang pinakadako niya nga mensahe usa ka pulong pag mabinantayon, no? Ngano man aron ikaw magmalahotayon tungod kay ang kalisod nga moabot mga igsuon sa ato nang na istudyuhan sa una ningon ang pulong sa Dios nga mosinati ta og kalisod nga wala pagyud nato masulayi sukad pagbuhat sa kalibutan. So kung mauna ang punto, dili ginato matukib sa pulong. Bisan pa og unsa kalantip sa atong salabutan, dili nato matugkad kini mga igsuon tungod kay kini buhat sa Dios.
Kini nga panghitabo mahitabo uman sa kasakitan nga nagpakita nga sila nagsunod usab sa grabe kayo nga panahon sa pag-antos o kagulanan alang sa mga magtotoo, no? Gipahimangnuan sila sa una lakip na gyud sa templo nga ilang gisaligan nga mao'y permanente. Pangingnan sila na Ginoong Hesus nga walay bisan usang bato magpabilin, matumpag na ug magunob. Ang kangit-ngit sa adlaw, bulan nga nangahulog ug mga bituon nga nagpaila sa lawom kaayo nga kagubot ug paghukom ug pag-uyog sa espirituhanong kinayanhon ug gahom. O kini mga igsoon naghulagway kini sa mga kasamok sa kosmik o kosmiko ang mga butang sa kinayahan nga nagtimaan sa katapusan sa panahon ug sa nagsingabot na nga ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. So makita nato makapangutan na usab ta sa atong kaugalingon nga pagkadaghan sa mga katalagman nga ipadayag sa Dios kanato sa iyahang pagbalik ni Ginoong Hesus. Kini nagrepresentar mga igsoon sa usa ka kinatibuk-ang pagkahugno, natural nga sa natural nga hanay. Ug moingon kanitag natural nga hanay mao ni ang creation. Ug ang balaan nga paghukom. So duha ka butang ang pagkaguba sa mga butang nga nahanay sama sa bulan, sa bituon ug uban pang mga butang sa kinayahan ug ang balaan nga paghukom sa Dios. Pero mga igsoon natong hinumduman nga ang pagkasoberano o pagkasovereign sa Dios kanunay gayud nga mopatigbabaw. Mao na atong gigunitan, mao na atong gisaligan nga sovereignty ang Ginoo sa kinabuhi sa tao. Bisan pa ang mga gahom sa langit, physical man nga mga planeta o espiritual nga puwersa na ilalom sa sugo sa Dios, ang tanan anaa gayud sa mga kamot sa Dios. Walay bisan unsa nga lig-on nga dili matayog sa Dios aron sa paghatag og luna alang sa usa ka butang nga mas labi pang maayo alang sa iyahang katawhan. No? Ang mga gahom sa langit matayog og kini nagrepresentar sa pisikal nga puwersa sa universo mga igsoon o kining kosmiko nga espiritual nga mga puwersa sa cosmic spiritual cosmic no nga mga activity sa kinaiyahan. Kay kung atong tan-awon ang Efeso 6:12 mga igsoon atong tan-awon ni ang kagubot nga nag-ingon dinha kay ang atong pagpakig-away dili man sa unod ug dugo kundi batok sa mga nagmando, batok sa mga kagamanan, batok sa mga makagagahom sa kalibutan nga kangitngitan, batok sa mga dautan espirituhanong panon diha sa mga langit nung dapit. Ug tan-awon tani nga maong bersikulo mga igsoon, wala man tay mahimo ani nila og mao ni atong kontra. Wala tay mahimo og mao ni ato ang gubat. Apa atong hinumduman mga igsoon nga ang gubat dili ato iya sa Dios. Busa na kinahanglan gid kita man igsoon og lig-on nga pagtuo kay kun atong tan-awon ang atong kaugalingon nga maoy mo atubang niini pakyas og kawang ang tanan tungod kay wala kitay mahimo ug wala ang Dios sa ato ang kinabuhi. Kining mga panghitabo human sa kasakitan. Gipasabot ni nga kining mga kalisdanan moabot human sa kasakitan, katundakong kasakitan nga atong gihisgutan mahitungod sa tribulation. Nga nagpakita nga sila nagsunod og grabe nga panahon sa pag-antos. Ana ang kagul-anan alang sa mga magtutuo, no? Kini nagpakita nga ang gahom sa Dios mopatigbabaw labaw sa tanang puwersa sa kangitngit. Kini nga kinaiya sa pagbalik ni Hesus, lahi ni sa iyahang unang pag-anhi tungod kay ang iyang unang pag-anhi usa siya kabata. Ug tan-awon sa mga tawo nga wala gyud siya gahom. Wala siya kapasidad apan kining iyang pagbalik makakahadlok. Kini nagpasiugda mga igsuon sa dako nga katalagman, manghitabo nga nagsilbi gyud nga backdrop upat o panan-awon no nga naa sa likod sa mga panghitabo sa katapusan diin ang atong gidahom ug ang atong paglaom nga kining tanang panghitabo nahitabo kini tungod kay ang atong manuluwas ug ang atong Mesiyas mubalik na nga way lain si Ginoong Hesus. So unsa may atong makatun-an ini mga igsoon ining maong mga kalisdanan. Kini mga igsoon nagtudlo kanato nga ang pagbalik ni Ginoong Hesus mahimo gayon nga makita, no?
Kung nainumdum ta sa basahon sa buhat, nga sa dahil mikayab siya, hantod nawala siya dito sa panganod, ang mga tao nagtanaw, giingnan sa anghel nga, ang pagkayab ni Ginoong Hesus, susama ra usab sa iyahang pagbalik dinhi sa kalibutan. Nya gingon dinhi nga ang pagbalik ni Hesus makita. Dili lang dito dapita kundi sa tibuok kalibutan. Unya dili lang nga makita ang pagbalik niya madaugon. O kini pisikal nga magbag-o sa universo ug mutapos diha sa iyahang gingharian. Dili kini usa ka tinago nga panghitabo mga igsoon kun dili tataw ug klaro sa tibuok kalibutan ang pagpadayag sa anak sa tao. Si Jesus nagpasalig sa iyang mga sumusunod nga iyang pagbalik sigurado gyud nga dili ikalimod sa tanan. Dili usab kini usa ka butang mataligaman ang mga kasamok sa kosmiko, ang pagngitngit sa adlaw, pagkahulog sa mga baytoon nagpakita nga ang kasamtangan, kahusay sa kalibutan temporaryo ra gayud. Walay permanente ug ang Dios mangilabot niini. Kay ug dili mangilabot ang Dios, wala nay mga tao nga mabuhi pa, no? Sama sa atong gitun-an sa una nga sa pag-abot sa dakong kalisdanan tungod sa mga pinili ni Ginoong Hesus, tungod sa pinili sa Dios, gipamubo niya ang adlaw sa maong kalisdanan kay kun wala pa to niya buhata, wala nagyoy bisag usa pa nga magpabilin sa iyahang katawhan. Makita natin mga igsoon, nga grabe kayo ang paghulagway niini. Apan kini gituyo aron makahatag og kahupayan sa mga magtotoo nga ang ilang pag-antos or atong pag-antos, ang atong mga kahigawad, atong pagkigbisog dinhi sa kalibutan dili gayud permanente, no? Ang dili matag-an nga panahon nagsilbi nga usa ka tawag alang sa mga magtotoo ug alang kanato nga kita magkinabuhi nga matinud-anon ug mag-andam. Unya dili ta angay nga mahadlok. Tungod kay ang katapusan alang sa atong kasayuran nagrepresentar kini sa usa ka ganti alang ni adtong anaa kang Kristo. Umingon ta kalisdanan ang atong gisagubang nining higayuna mga igsoon hinumdumi kana temporaryo ra gina siya. O gilatid na sa Dios ang atong kinabuhi sa umaabot hangtod sa katapusan apan giingon ni mga igsoon nga bisan pa man ining tanang kalisdanan sa katapusan nagrepresentar kini o usa ka ganti alang niadtong matinud-anon diha ni Kristo. Busa ang atong kinabuhi dili nato isalig sa mga butang nga mga temporaryo kundi atong isalig ngadto sa atong buhi nga Dios nga mo'y naghatag kanato sa katapusan nga kaluwasan alang sa tibuok niyang katawhan. Sa atong pagtan-aw nini mga igsoon mahadlok gyud ta, no? Magkahadlok nga kinaiyahan sa mga ilahanan. Apan dili ta angay mahadlok nga igsoon kundi atong itutok ang atong mga mata ngadto sa persona nga mutumaw gikan niini. Ang ipasabot ni mga igsoon nga kung mututok ka sa mga kalisdanan dili gid nato di ta makasugakod ug ang kahadlok maoy magulipon kanato. Apan ang gitudlo dinhi mga igsoon nga dili kita mututok nining mga kuyaw, mga kalisdanan, mga suliran kundi mututok kita sa usa ka tawo nga nagpadayag kanato nga mao ang Mesiyas nga mutumaw diha ni anang atong mga suliran, diha ni anang atong mga kalisdanan. Waylain si Ginoong Hesukristo. Bahin kini sa wali sa bungtod mga igsoon. Diyan gisugo ni Ginoong Hesus ang mga tinun-an sa pag-ila. No? Nga human sa grabing kasamok ang anak sa tao moabot aron sa pagtigom sa iyang mga pinili. So sa ato pa moagi gyud ta og kasamok, moagi tag mga suliran, moagi ta og kalisod. Apan gisugo ni Ginoong Hesus ang iyang mga tinun-an sa pagtapok sa iyahang mga katauhan. Pagtigom siya mga pinili, human ining kalisdanan. Kini nga maong bersikulo naghatag og pagsalig nga ang mga kasakitan matapos gayon. Bisan kon ang kinabuhi ingon na niinik kagrabe nga sa atong pagtan-aw nahugno na ang tanan. Timan mga igsuon,
Kana ang ato ang pagtan-aw apan sa Dios timaan kana sa kadaugan. Sa atong bahin timaan sa kapilihan. Ato ning gitan-aw mga igsuon nga kini pasiuna lamang sa kadaugan nga ihatag ni Kristo kanato. Ang mga magtotoo, kita giawhag kita mga igsuon nga magpabiling mabinantayon ug magbantay kita imbis nga mahimong kampante o mahadlok. Ug naglakip kini sa atong pag-andam usab sa atong espirituhanong kinabuhi. Diha sa pag-alagad nato sa Dios. Tungod kay ang yutan-on nga mga gahom o mga istruktura temporary. Ang mga magtotoo o kita mga igsuon kinahanglan nga unahon nato ang walay katapusan nga pagpangandam o pagpamahunan sa atong kinabuhi kaysa yutan-on nga mga butang. Kay atong nakita mga igsuon nga ang langit ug yuta, ang pulong sa Dios ay ang langit ug ang yuta mahanaw. Apan unsay magpabilin? Ang iyang pulong magpabilin hangtod sa hangtod. Unsa may gipasabot niya na mga igsuon? Ang matagpulong nga muguwa sa baba sa Dios dili giyon mo balik nga kawang kun dili mo akomplisar kini kun unsa may iyang katuyuan sa mga tag-usa kanato. Mao na nga ang iyang pulong dili gayud mahanaw hangtod sa kahangturan o kana ang iyang saad iya gayong tumanon. Nagisigot kini ni adtong nagatubang sa mga pagluto sa Krisdan nagpinomdom kanila nga ang Dios mao'y nagkontrolar ug muluwas kanila. Kini nga mga bersikulo nag-awhag sa mga magtotoo sa pagpaabot uban ang paglaom, pagsalig sa mga saad sa Dios o pagkinabuhi nga nahiuyon sa iyahang pagbalik. So mga pagtulunan nga atong gihisgutan mga igsuon, mao ni ang mga pagtulunan nga gihatag kanato sa Dios aron sa atong pagpangandam sa ato ang kinabuhi. Di nagdala nato sa ikaduha nga punto nga nag-ingon mga igsuon. Pagpadayag sa anak sa tao. Versikulo 3:26 nag-ingon din na makita unya ang anak sa tao nga magsingabot nga sinapuang sa mga panganod uban sa dakong gahom o gimaya. Mao ni ang picture mga igsuon nga mao ni ang pagbalik ni Ginoong Hesus nga sinapuang sa dakong gahom o gimaya. Kini nagpahayag sa makita madaogon nga pagbalik ni Hesukristo dinhi unya sa kalibutan. Diin ang iyahang gitawag sa iyahang title mga igsuon nga anak sa tao, no? Ato sa makita nga ang kaning mga kasakitan nga nagpakita sa mga panganod uban sa dakong gahom o gimaya aron pagtigom sa iyang pinili, kini katuyuan sa Dios. Kini katudling nagtimaan sa katapusan o kinatumyan nga wali dito sa bungtod, ang Olivet Discourse. Kini nagpasiugda sa katapusan sa panahon. Apan atong tan-awon mga igsuon nga dili lamang kini katapusan sa panahon kundi mao ni ang katapusan nga diin magmadaogon ang Dios ug ang iyang katawhan. Dini panahon na i-vindicate sa Dios ang iyang mga magtotoo aron magpadayon sa pagsalig kaniya. Dili kini sama sa unang pag-ani. Ang pagbalik ni Jesus makita sa tanan og dili ikalimod. Dili kini sikreto nga mga panghitabo mga igsuon. Busa angay gitang magbantay nga dunay moduol nga moingon siya si Kristo. Pangutan-an ninyo diin siya ni agi. Kay daghang moangkon karong panahon ng mga propeta mga igsuon. Kini nga ang anak sa tao sa gigamit ni Jesus nagpasiugda sa iyang pagkatawhanon apan sa kini nga konteksto nagpukaw sa balaang dagway sa basahon sa Daniel kapitulo 7:13-14 nga nakadawat sa walay katapusan nga otoridad o gimaya gikan sa karaan sa mga adlaw sa Old Testament, no? Sulat kini ni Daniel sa kapitulo 7 bersikulo 13-14 nga nag-ingon. Nakita nako diha sa mga pananawon sa kagabion ug uban sa mga panganod sa langit may usa nga miabot nga sama sa anak sa tao ug siya miadto kaniya nga gikan sa kakaraanan ug gidala sa iyahang atubangan. Kining gipasabot ni mga igsuon nga gikan sa kakaraanan mao ni ang Dios. Ngidiin iyang propesiya ni Daniel nga aduna siya nakita nga sama sa anak sa tao nga miadto kaniya miadto sa Dios. Ug gipadala sa iyang atubangan. 14.
ug gihatag kaniya ang pagkagahom ug himaya ug gingarian aron ang tanan nga mga katawhan, mga nasod ug mga pinulungan mag-alagad kaniya. Ang iyang paggahom walay katapusan, paggahom nga dili mulabay ug ang iyang gingarian dili mapukan. Kining maong propesiya ni Daniel mga igsoon nagpadayag kini sa umaabot nga paghukom o paghari ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, nga diin ang iyang paggibalik mao ang pagbalik sa iyang bag-ong gingarian nga dili gayod mapukan. Naghulagway kini sa katalan-awon panan-awon nga usa sa sama sa anak sa Dios. So anak sa tao nga miduol sa Dios. Ug diha sa ebanghelyo mga igsoon, si Jesus nagtawag sa iyang kaugalingon nga anak nga tao. Kung ato na siyang tan-awon kining pulong nga anak sa tao, gibalik-balik ni og 81 kay gayon. More or less. Nga dayag nga nagpaila sa iyang kaugalingon ini nga pananawon aron sa paghulagway sa iyahang pagka-Mesiyas. Gibase diha sa Daniel. Ang pananawon nagpasalig nga bisan pa sa pagdaog-daog gikan sa mga yutan-on nga gahom, ang gingharian sa Dios mao ang katapusan nga mananaog. Ang anak sa tao nakadawat og pagsimba nga nagpaila sa iyang pagka-Dios non og pagkahiusa diha sa Dios. Kung atong tanawon sa kasulatan mga igsoon, ang panganod sagad nga nagsimbolo sa presensya sa himaya sa Dios. Sama sa nahitabo sa bukid sa Sinai. Nga diin pag-adto ni Moses dito sa maong bukid, natabunan kini og panganod nga mao ang himaya sa Dios. Panahon sa transfigurasyon, sa dihang nagpakita dito si Moses. Sa dihang miingon ang mga tinun-an nga maghimo sila o mga balay-balay alang kanilang tulo. Apan gitabunan kini og panganod og nakita na lamang si Ginoong Hesus. Nagpaila kini mga igsuon nga kaning panganod nga gipasabot ini sa maong mga kining kasulatan, nagpakita og nagpaila kini sa presensya sa Ginoo. Ato sa makita dinhi nga halangdon nga kinaiya sa iyang pagbalik. Siya man dili ingon nga usa ka mapainubsanon nga sulugoon. Mao ni ang iyang ikaduhang pagbalik. Sa una ni balik siya usa ka bata, nahimo siyang sulugoon. Ug karon ang iyang pagbalik usa siya ka madaugon nga hari. Sa daang tugon ng mga panganod nagpasabot kini nga anaa gayud ang iyahang presensya. Og si Jesus mga igsuon dili lang magpakita diha sa panganod kundi ang iyahang gipakita ang iyahang pagka-Dios. Kini nag-ingon dinhi sila makakita. Gipasabot kini mga igsuon nga kung sila makakita ang tanan makakita og dili sekreto kining mga hitabo sa pagbalik sa Dios. So unsa may atong tun-an dinhi o makutlo na to o pagtulun-an. Kining Marcos 13:26 mga igsuon nagdasig kanato nga magpabilin nga matinud-anon, magpabilin nga andam tungod kay ang kadaugan ni Kristo ug ang iyang paghari moabot sa tukma sa takda nga panahon nga iyahang gitugutan. No? So mao ni pagdasig sa mga magtotoo kanaton tanan nga magmatinud-anon kita ug atong andamon ang atong kinabuhi kay ang pagbalik ni Jesus sama sa kawatan nga walay nasayod. Abisan pa gani ang anghel tungod kay ang nasayod ang Dios Amahan lang. Pag-ani sa anak sa tao, makita sa tanan og dili na siya mo anhi ingon nga mapaubsanon nga bata sa pasungan, kundi usa ka mahimayaong hari nga puno sa gahom ug himaya nga mudumala sa iyahang mga katawhan. Ug ang iyang pagbalik mga igsoon ato makita dinhi sa pagpadayag sa anak sa tao, ang iyang pagbalik nagtimaan sa pagluwas sa iyang mga pinili. Karon ang pangutana, kinsa man ni ang iyang mga pinili? Pagluwas siya mga pinili ug ang paghukom sa kalibutan tungod kay ang panahon sa iyang pagbalik wala gayod mahibaloi. Ang mga pinili mga igsuon mao ni ang mga katawhan nga gipili sa Dios sa wala pa ang kalibutan. So kung moingon ta, gipili sa Dios sa wala pa ang kalibutan. Kung wala pa ang kinaiyahan ang gibuhat sa Dios, gipili duna na siya gipili. Makaingon ta mga igsuon nga dili lamang ang katong nag-una ang iyang gipili kundi hasta ang umaabot
nga maghinalig og mutuo ug magbaton og dakong hugot nga pagtuo diha ni Kristo. Ug sila mao kini ang panalipdan sa Dios. Kini nagtuman sa panagda ni Daniel diin ang sama sa anak sa tawo gihatagan og walay katapusan nga gingarian. Ang iyang pagbalik nagtimaan sa pagluwas sa iyang mga pinili ug ang paghukom sa kalibutan tungod kay ang panahon wala gyoy nahibalo bisan usa. Ato ning makita sa pagtulunan sa Marcos 13:32 nga mao ang magpadayon nga kita magpadayon ug mabinantayon. Be alert, no? Ug andam sa tanang panahon. Matod pa sa 13 Kapitulo 13 sa Marcos nagingon diha 32. Apan mahitungod sa maong adlaw utak na walay nasayod nini bisan pa ang anghel sa langit ug anak gawas sa amahan lamang. So kung ato nang tanawon mga igsoon atong buhaton sa atong kinabuhi, sa atong kaugalingon, kinahanglan magbinantayon kita tungod kay ang tukma nga panahon wala mahibaw Kung maghisgot nga nitag usa ka butang o umaabot nga wala ta masayod, unsa may atong buhaton? Dili ta mo relax lang kay magpaabot, kundi mag-andam ta inig-abot sa maong panahon. Ang mga magtotoo gitawag nga andam sa tanan nga mga panahon. Karon dili ta maapsan sa mga pagsulay. Dili ta makatagamtam sa kalisod sa katapusan ng mga adlaw. Kini gidisenyo mga igsoon sa paghatag ug pagdasig diha sa pagantos, sa paglutos nga nagpahinumdom sa mga Kristohanon ingon man kita nga si Jesus mubalik ingon nga ang katapusang mananakop nga hari. Hari sa katawhan nga iyang pinili. Ang kasiguruan sa iyang pagbalik kinahanglan nga magdasig sa mga magtotoo nga kinahanglan usab aduna tay buhaton nga diin ining mga panahon na mga igsoon ang pagdasig kanato mao ang pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang kanasuran matkita nato sa Mateo 28. Nga gisugo ang mga tinun-an sa paglakaw ug pagsangyaw sa ebanghelyo ug pagbunyag sa mga katawhan ug dili sila angay mahadlok tungod kay ang Dios magauban kanila hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ug mao na ang mandate sa Dios kanato nga ni adini nining maong iglesia. O isip nga Kristohanon, mao na gitinguha sa Dios ug dili kana ingon nga usa lang ka suggestion mga igsoon kun dili usa ka sugo nga gihatag kanato sa Dios pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa laing mga lugar. Apan atong tanawon mga igsoon nga ang tanang mga katawhan dili luwas. Dili ang tanan apan pipila lamang. Ug kamo nga mga pinili, kamo ang giteriyahan ni anang maong bulaton pagsangyaw dili dito sa layong dapit kundi anaa lang sa inyohang palibot. Ang gipasabot niya na nga muadto ka sa layo nga dapit, musangyaw ka sa tibuok kalibutan mga igsoon. Dili na literal nga muadto ta og asa ta muadto ba ta Zimbabwe, muadto ba ta asa ta dapita sa kalibutan sa Africa o Afghan. Dili na mao mga igsoon tungod kay matag usa kaninyo adunay gihatag nga buluhaton sa Dios. Ang pagsangyaw sa ebanghelyo anaa ra gyud sa inyohang palibot. Ang pagbalik sa dakong gahom ug himaya nagsiguro nga karon nabungkag ang kahikayan sa kalibutan o pulihan kini sa gingharian sa Dios. Kining atong kalibutan mga igsoon nakatagana na ni sa kalayo. Sa panahon ni Noah, ni promise ang Ginoo, ang Diyos nga Amahan, ni saad siya nga dili na nako gunobon ang katawhan o ang kalibutan pinaagi sa tubig. Apan kung tan-aw na to sa basahon sa una Pedro, ugwa ko masayop, sa katupusang basahon, nga sulat ni Pablo, nag-ingon din na mga igsoon nga kining atong kalibutan gitagana sa kalayo. Sa may gipasabot niini. Ang gipasabot niini mga igsoon nga kining mga gunob. Nganuman, aron paghatag og agianan sa umaabot unya nga bag-ong gingharian, bag-ong Jerusalem, bag-ong langit ug bag-ong yuta. Og nahibalo ba mga igsoon nga naghisgot kita dinhig mga pinili? Mga chosen people. Niya nang higayon na mga igsoon mga pinili. Dili lang ang mga buhi kundi hasta katong mga pinili nga namatay na nga tuwa sa kamot sa Dios kana sila mao'y maghari ug mao'y magpuyo niya nang bag-ong Jerusalem, bag-ong kalibutan, bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kamo, kita mga igsoon gitagana na alang ni adtong
malahutayon ug alang niya atong andam ug tagana sa pagdawat sa ebanghelyo sa Dios ug pagsangyaw nini. Busa magpuyo kita nga malaumon sa pagpaabot, pagpabilin nga alerto kanunay ang atong espirituhanon ug mamatinud-anon kita bisan pa man taliwala sa mga pagsulay kaysa mahadlok kita sa katapusan. Kini nga saad mga igsuon nag-awhag sa mga magtotoo sa pagtutok sa pagpaambit sa ebanghelyo, pagserbisyo usab sa uban. Dili lamang sa ato ang kaugalingon kundi angay usab kitang mo serbisyo ug mag-alagad sa atong mga kaigsuonan labi na gyud ang mga nagkinahanglan o pag-andam alang sa iyang sigurado nga makita gayud niya ang pagbalik ni Kristo. Pinaagi sa pag-andam sa atong kaugalingon. Di nagdala sa ikatulong nga punto mga igsoon nga dinhi naghisgot usab og pagtigom sa mga pinili. Marcos 3:27 ningon og sugoon niya ang iyang mga anghel ug tigumon nila ang iyang mga pinili gikan sa upat ka hangin, gikan sa kinatumyan sa yuta hangtod sa kinatumyan sa langit. So naghisgot ko ganiha mga igsuon nga ang mga pinili buhi ug patay. Unsay giingon dinhi? Giingon niya gisugo niya ang iyang mga anghel, ang Dios nagsugo sa iyang mga anghel ug tigumon nila ang iyang mga pinili gikan sa upat ka hangin. Unsa ning upat ka hangin? Mao ni siya ang north, south, east ug west ang gipasabot nini sa tibuok kalibutan. Iyang gisugo ang anghel aron pagpili, pagkuha niadtong iyang mga pinili. Gingon dinha nga gikan sa upat ka hangin ug gikan usab sa kinatumyan sa yuta. Vertical. Horizontal. No? Gikan diri hangtod dito sa kinatumyan sa yuta ipakuha sa Dios ang iyang mga pinili hangtod sa kinatumyan sa langit. So makita na ito mga igsuon nga ang gipasabotin dili lamang ang mga buhi, kundi ang kato sa mga kaigsuonan ang mga Kristohanon nga nagkinabuhi diha ni Kristo nga mitaliwan nga atuan na siya mga kamot iapil sa pagkuha ug pagtapok inig-abot unya sa panahon nga siya pagatigumon niya ang iyang mga pinili. So dili lamang kita mawad anong paglaom mga igsuon nga ang katong mga mipanaw na nga wala na dinis kalibutan mga anak sa Dios anaa na sila magkig-uban na iiusa kita inig-abot sa katapusan sa panahon kini nagpasabot sa otoridad ni Jesus isip anak sa tao naglihok isip maghuhukom ug mamando nga nagbando sa mga kalihukan sa kalibutan sa celestial nga mga binuhat ug sa paghimo nga balaan nga buluhaton katapusan inig-abot sa katapusan sa panahon. So siya ang magmando. Ang pinili mga igsuon nagtumong sa mga tinubos nga katawhan sa Dios. Lakip ang mga Hudiyo ug mga Hintil. Kung mingon tag Hudiyo mga igsuon ang mga Diyo ug ingon tag Hintil kita na. So giapil kita sa katubsanan tungod sa grasya sa Dios, tungod ni Ginoong Hesus. Kini ang katapusang panghitabo sa kaluwasan nga nagtigom sa tanang magtotoo gikan sa kinatumyan sa yuta ug sa langit diin aron pa magkauban ug magkahiusa silang tanan ug kitang tanan. Gikan sa upat ka hangin gikan sa kinalayang tumoy sa yuta hangtod sa kinalayang tumoy sa langit. Kini ang mga hugpong sa pulong maigso nagpasiugda sa kinatibuk-an sa universo. Dili lang dinhi sa kalibutan, kinatibuk-an sa universe. Sa panagtapok, naglangkob sa tanan nga mga paggiya, no? Diin gi-mention diha ang upat ka hangin. Matag posible nga lokasyon sa mga katawhan bisan kon ang mga magtutuo buhi pa sa yuta o namatay na nagtigom didto sa langit. So dako kaayo mga igsuon ang atong makita dinhi nga gihimo sa Dios sa kinabuhi sa iyang mga tawo. Tungod kay wala ta niya biya ay wala ta niya pasagdi bisan pa man atuan na kita sa lain nga kalibutan. Kini nga bersikulo miabot dayon human nga gilagway ni Jesus ang iyang talagsaong pag-abot sa gahom ug himaya, no? Nga nagtimaan sa katapusan sa dakong kasakitan. Mao ni giingon sa Marcos 3:26, makita unya ang anak sa tao nga magsingabot nga sinapwang sa panganod uban sa dakong gahom ug himaya. Ug mao kanang higayuna mga igsuon nga atong makita nga kung kita anaa pa ni anang higayuna, mao ni ang panahon nga diin ibubo sa Dios ang iyahang kayugot sa katawhan nga masupilon ug sa iyahang kaway nga way lain ang Antichrist, si Satanas.
Kini naghatag og pagdasig nga nagsugyot sa taliwala sa grabe nga pagsulay ang katapusan nga panghitabo dili kalaglagan alang sa mga Kristohanon, alang kaninyo ang katapusan nga panghitabo dili kalaglagan kundi pagpundok sa mga magtotoo ngadto kang Kristo. Kung ang atong kita na mga igsoon kalaglagan mao nay mahitabo kanato nga kita mahadlok unya sa umaabot nga wala nato makita nga adunay katuyuan ang Dios nga inig-abot aning katalagman, ilain mo, pilion mo ug dad-on mo ngadto sa atong Ginoong Hesus. Kini ang katapusan nga panagtigom usa ni kadako nga reunion mga igsoon sa mga Kristohanon, usa ni kadako nga panagtapok ug panagtigom sa mga magtotoo, no? Ang mga pinili sa mga manulunda gikan sa tibuok sa yuta ug sa langit nga mahitabo dayon human sa kagulanan katong mga dako kayong kasakitan mga kagulanan o kasamok sa universo, kuhaon ta ang mga pinili dad-on dito aron dili ta maiapil sa dako nga kayugot sa Dios. Kini nga panghitabo nagtimaan sa madaugon nga pagbalik ni Hesus. Nagpasiugda sa pagluwas ug pagpundok sa matinud-anon nga mga magtotoo gikan sa tibuok dapit sa kalibutan. Kung atong tan-awon mga igsuon kining pinili ug sa Kristyanismo nga punto nagtumong sa mga individual, dili lang sa kinatibuk-an, apan nagtumong kini sa individual nga gipili sa Dios alang sa kaluwasan nga gitanggana ngadto sa iyang gingharian. Individual, matag usa gipili, no? Gitagana alang sa langit. Sila gihulagway nga mga magtotoo nga gipili sa wala pa ang paglalang sa kalibutan, na hiusa kang Kristo pinaagi sa pagtuo o gipanalipdan sa Dios. Kining mga tawhana, kining atong gitumong mga igsuon, walay lain kundi ang mga Kristohanon. Nga gihulagway dinhi mga magtotoo. Gipili sa wala pa paglalang sa kalibutan. Chosen by God before the foundation of the world. Ngano? Aron mayusa kita ni Kristo pinaagi sa atong pagtuo. Ug duha pagibuhaton ng Ginoo. Aron mayusa kita ka Kristo pinaagi sa pagtuo og panalipdan kamo sa Dios. Dako kayo ning reunion mahitabos tibuok kalibutan mga igsoon nga bisan pa natayog ang kalibutan, mga hulog ang mga buwan bituon apan ang iyang pinili gisaad sa Dios nga walay usa nga mawala. Walay usa nga malaglag, walay usa nga mawagtang kundili hiusahon kaniya diha ni Kristo. Samtang ang universo ana sa kagubot ang mga magtotoo luwas. Mao ni promise sa Ginoo mga igsoon. Bisag unsa pa kagubot ang atong palibot. Bisag naa pa ang gubat. Moingon ta nga daghan man nakalas. Collateral damage sa mga Kristohanon mga igsoon dito sa gubat. Daghan mga Kristohanon nga naapil. Pandili na mo itong gilantaw, dili na mao ang katapusan nato tungod kay ang atong kamatayon mao'y kadaugan. Tungod kay inig kahuman nato niya na adto na kita sa ato ang maghuhukom sa atong manulwas. So gihatagan ni Kristo o ni Hesus nini nga pananawon dili aron mahadlok. Kay ang atong tan-awon sa kunang gikaingon kung kita mututok niya na magison mahadlok kita. Apan wala kini gihatag ni Kristo aron kita mahadlok apan aron mapalig-on. Kung ang atong pagtutok sa usa ka butang mga igsoon, atong ang kalantip sa salabutan ng atong agdon, makaingon kita nga asa man nato kuha ang kalig-on. Asa man nato kuha ang pagkadasig. Kung mahibaw-an nato mga igsoon, ini ang tubag. Kung mahibaw-an nato or nahibaw-an nato kung giunsa ang pagtapos sa sugilanon sa pagbalik ni Kristo, ug ang pagpundok sa iyang katawhan, kung kita adunay hugot nga pagtuo sa pagsalig, sa pagsapnay sa Dios kanato, sigurado usab nga iya kitang ipalingkawas ug palahotayon sa kasakitan nga ato unyang masugatan. Akong usbon, mao ni naghatag nato og paglaom,
Gihatagan kita ni Jesus nini nga pananawon dili aron mahadlok. Apan aron mapalig-on kita. Kung kita nahibalo o atong nahibaw-an, kung giunsa pagtapos kay gipahibalo kita ni Ginoong Hesus. Sa iyang bersikulo nga nangagi, niingon siya nga gisultian ko namo sa tanan. Gipasabot ka na nga kinahanglan kita mangandam kay gisultihan na kita niya sa umaabot. Kung kita adunay hugot nga pagtuo, pagsalig sa pagsapnay sa Dios kanato. Sigurado usab nga iya kitang ipalingkawas, palahotayon sa kasakitan nga muhugpa dinhi sa kalibutan. Ang pangutana, nagkinabuhi ka ba ngayon nga nagpaabot ka kung kano sa mahimulag ang panganod? Ang pagbalik ni Kristo. Mao ba niya atong gihandom sa atong kinabuhi nga magpaabot nga makita nato ang manluluwas? Hinumdumi mga igsoon nga kung ang kalibutan sa atong tan-aw umibati na kita nga nahugno na ang tanan. Hinumdumi nga kanang pagkahugno mahitabo ka na diha sa anak sa tao. Nagtimaan na mga igsoon nga dili ta angay mabalaka tungod kay kining maong hitabo adunay katuyuan ang Dios ug labaw sa tanan siya ang nagpalingkawas ug nagpanalipod kanato. No? Sa basahon sa pinadayag mga igsoon, wala ni nato sa masulat dinhi. Magkutlo lang ko og gamay nga mga dili ang tanan kay duha ni siya ka kapitulo, no? Ningon dinhi ang pagbuka sa ikalima ka silyo, katong mga seal, no? Ako nakita matupani diyan. Nakita sa ilalom sa halaran diha ang kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios ug tungod sa pagmatuod nga ilang gihimo. Ang gipasabot ini mga igsoon nga dihang pagbuka sa ikalima ka silyo, iyang nakita ang mga kalag nga gipangpatay. Ang mga Kristohanon nga gipangpatay, gipanglutos ug gidagdaog tungod sa pulong sa Dios ug tungod sa pagpamatuod kang Kristo. Ug sila nagsinggit sa kusog nga tingog nagingon, "O Ginoo, balaan nga ug matuod hangtod kanos aba nga ikaw dili magsilot ug manimalos sa mga nagpuyo sa yuta tungod sa amuhang dugo." Excuse me. Unsa gipasabot dinhi sa mga bersikulo? Nagsinggit sila mga igsoon ingon siya, "Hangtod ba kanos ka mo silot sa mga tao nga mahinungdan sa amuhang kamatayon?" Gitubag sila sa bersikulo 11 mga igsoon ingon dinhi, "Unya ang matag usa kanila gihatagan og puti ug tag-as nga mga bisti ug gisugo sa pagpahulay sa makadiyot hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa ilang mga kaubang ulipon ug mga kaigsuonan nga patyon usab sama kanila." So mao ni ang umaabot mga igsuon nga mahitabo sa mga katawhan ng mga Kristohanon nga gipamatay, gilutos, nga diin adunay katuyuan ng Dios nga nigabot sa panahon giandam sila, gisuluban sila og puti nga bisti. Bersikulo 12 ningon, "Og pagbukas niya sa ikaunom nga silyo, matud pa ni Juan sa pinadayag, akong nakita nga dahi usa ka kusog nga linog, ug ang adlaw miitom sama sa sako nga nahimo gikan sa balibo, ang tibok nga bulan mahimong daw dugo." Di ba? Atong gibasa sa Marcos. Mao ni ang sa Revelation, pinadayag. Ug ang mga biton sa langit nangatagak sa yuta sama sa mga pagpangatagak sa mga hilaw nga bunga sa kahoyng igira sa diha nga ang kusok-kusohon na kini sa kusog nga hangin. Ang langit nahanaw sama sa usa ka basahon nga gilukot ug ang tanang kabukiran o kapuloan nangabahin gikan sa ilang matag usa nga dapit. Mao ni ang mahitabo sa umabot. Unya ang mga hari sa yuta ug ang mga bantugang tao ug ang mga general ug ang mga dato ug ang mga kusgan ug ang matag usa, ulipon ug taong gawas nun nanago sa kahadlok, nanago sa mga langob ug sa mga pangpang sa kabukiran. Dinhi atong makita mga igsoon ang tanang mga banggiitang tao, ang mga adunahan, ang tanang klase sa tao nanago na sila tungod kay nakita na nila ang pagbalik sa Ginoo, ang katalagman
ug mga kasakitan nga ilahang atubangon. Bersikulo 6 nag-ingon, ngadto sa bukid mga pangpang, niingon sila, tumpagi ug tabuni kami gikan sa naong sa naglingkod sa trono. Ingon ni ana ang kahadlok sa mga tawo mga igsoon nga gusto na gani silang tabunan sa bukid aron dili nila makita ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ug gikan sa kapungot sa nating karnero, mao ni ilang gilikayan. Niadtong mga tao nga wala mamati ug wala mangandam silang kaugalingon sa pagbalik sa nating karnero. Mao ni giingon ni 16 nag-ingon ngadto sa bukid ug mga pangpang mga tao, tumpagi ug tabuni kami gikan sa naong sa naglingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa nating karnero. Kinsa man ni ang naglingkod sa trono ug kinsa man ni ang nating karnero? Si Ginoong Hesukristo. Kay miabot na anda kong adlaw sa iyahang kapungot ug kinsa bay makasugakod niini. Bisan pa ang mga naglansang ni Ginoong Hesukristo inigabot atong mga panahon na kung asa naman sila makaingon gud sila nga nibalik na gyud ang Ginoo, diin mao nay mosilot sa mga katawhan nga mga dautan nga wala gyud mo tuo kanina. Kung atong tanawon sa Kapitulo 7 mga igsoon sa 9, human ini ako nakita ang usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap. Gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan ug katawhan ug pinulungan nagtindog sa atubangan sa trono ug sa atubangan sa nating karnero, nagsulob og puti nga bisti nga tag-as ug nagkupot sa mga palwa sa palmira. Ato nang nabasa diri sa miagi nga bersikulo nga gihatagan sila og puti nga bisti nga gihugasan sa dugo sa nating karnero. O kini mga igsuon nga dili maihap nga kadagan myriads of people nga nagsulob og puti nga bisti, usa kita ni ana, nahilakip kita ni ana, inigabot sa panahon kamo luwason sa Dios ug dad-on mo ngadto sa iyang gingharian. Kini mga tawanan, naingon din sa bersikulo 10, naninggit o kusog sa tingog, nangingon ang kaluwasan iya sa atong Dios nga naglingkod sa trono og iya sa nating karnero. Ug nangingon, ug ang tanan nga mga anghel nagtindog ug nagalirong sa trono ug sa mga kadagkuan ug sa upat ka mga buhing binuhat nga naghapa diha sa tubangan sa trono ug mosimba sa Dios. Ug nangingon, Amen, ang pagdaig ug ang himaya ug ang kaalam ug ang pagpasalamat ug ang kadungganan ug ang gahom ug ang kusog ngadto sa among Dios hangtod sa kangturan. Ingon ni ani ang moabot sa katapusan mga igsoon nga ang kamo nga mga pinili katong gitapok o gitigom sa mga anghel pag-abot unya sa total damnation, kamo niya may sakop nining mga katawhan nga diin gipili kamo, gihiusa kamo sa Dios, usa ka dako nga panagtigom nga gihimo sa Dios alang kaninyo ug alang kanaton tanan nga misalig ni Kristo hantod sa katapusan. Sa 14 mga igsoon, ingon ako kaniya, akong Ginoo, nasayod ikaw, ug siya mingon kanako, mao kini sila ang mga nakalabang sa dagngadiin ni atubang na sila ug uban sila sa nating karnero. Ug tungod niini, anaa sila atubangan sa trono sa Dios. Bilin hangtod sa kahangturan uban kaninyo nga mga pinili. Ang nakanindot mga igsoon kun naa natan adeng dapita agi pagtapos ningon siya diri bersikulo 16. Sila dili nagutomon ug dili na usab uhawon. Dili na sila mainitan sa adlaw o sa bisan unsa nga kainit kay ang nating karnero nga anaa sa taliwala sa trono nga maoy magbantay kanila ug magtultol kanila ngadto sa mga tuburan sa tubig sa kinabuhi ug pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Mao na didto mga igsoon, wala nay kasakit, walay kalipay, walay kamatayon, walay kaguol, tanan kalipay tungod kay wala nay kaguol ug pahiran sa Dios inyong mga luha. So kining duha ka kapitulo mga igsoon nagrepresentar kini sa pagbalhin gikan sa lawak sa trono sa langit ngadto sa sinugdanan sa paghukom sa Dios sa yuta ug ania usa ka makapahugno kaayo nga kahulugan. Ang kapitulo 6 nagulagway sa pag-abli usab sa unang-unom kasilyo. Di nakita nato nga kini nagrepresentar og kasub-anan, pagsulay nga moabot sa kalibutan. Apan ang question, kinsa ang makalahutay? Gitubag ka na mga igsuon nga katong makalahutay katong nahisakop kaniya ang iyang mga pinili nga katawhan.
Bisan taliwala sa tibuok kalibutan ang paghukom sa Dios. Ang Dios nga gisugid mga igsuon nagtanyag og paglaom nga nagpakita nga daghang mga tawo ang matubos ug mapanalipdan sa Dios sa katapusang higayon. Hinumdumi, ang pag-abot sa anak sa tao makapatay og sa langit. Makapadayag sa anak sa tao og magtigom sa iyang mga pinili. Dinhi mga igsuon ato makita nga hagikan pa sa sinugdanan hantod sa katapusan ang Dios wala gyud mo biya kaninyo. Mao na sa kanunay atong ginalitok ang pulong sa Dios nga ang Dios dili gyud mo biya hangtod sa katapusan, dili ta niya pasagdan. Kining maong higayon na ipamatuod sa Dios nga siya nahigugma kaninyo og dili mo pabiyaan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Magampo ta. Lord, salamat Ginoo sa mensaheng mong gihatag kanamo, Lord Dios. Amo kang gipasalamatan Ginoo God nga bisan pa man Ginoo Lord God sa makalilisang nga katalagman nga among atubangon Ginoo apan anaa ka sa among kiliran. Dili kami angay mahadlok Ginoo Dios tungod kay kining mga butanga pahimangno lamang diri kanamo Ginoo Lord God nga mga magtotoo aron among maandam ang among kaugalingon ug makabaton kami hugot nga pagtuo kanimo hangtod sa katapusan aman. Salamat Lord nining maong mensahe Ginoo God tuguti nga kini Ginoo amo kining ampingan Ginoo sa among kasing-kasing ug amo kining ikinabuhi sa matag adlaw Ginoo God. Ug salamat Lord sa tanan gayud kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.